Isaiah 24. Di man ininyo nga ang kalibutan himuon sa Ginoo nga kamingawan, gun-ubon niya kini ug patibulaagon niya ang katawhan. Managsama ang dangatan sa tanan sa katawhan ug sa mga pari, sa mga ulipon ug sa mga agalon, sa mga mamalit ug sa mga nagbaligya, sa mga nagpahulam ug sa mga nanghulam, sa mga dato ug sa mga pobre. Magun-ob ang kalibutan, ang Ginoo maoy nagsulti niini ug matuman gayud kini. Nagbangutan ang kalibutan ug nagluya ug nagsubo ang kalangitan nunot sa kalibutan. Nabulit sa hugaw ang kalibutan gumikan sa malumulupyo niini, kay sila naglapas man sa mga balaod sa Dios. Gilapas nila ang mga tulumanon, ingon man ang walay katapusan nga kasabutan. Gisilutan ang kalibutan ug ang mga lumulupyo niini tungod sa ilang mga sala. Busa na nga sunog ang mga nagpuyo sa kalibutan. Ug tungod niini jutay na lamang ang nagpabiling buhi. Wala na'y bino kay nalawos na ang mga paras, ug naminghoy na ang kaniadto nagmaya. Nahunong ang kasaba sa mga bumbo, nahunong ang kabanha sa mga nanaghudyaka, ingon man ang huni sa alpa. Wala na'y nag-inom og bino inubanan sa mga panag-awit, ug wala na'y makagusto sa lami niini. Ang syudad nga nagkaguliyang nagun-og, ang tanang balay sirado aron walay makasulod. Nagpanawag og bino ang mga tao diha sa kadalanan kay wala na'y bino. Mihunong na ang tanang paglipay ug nahanaw na ang pagmaya sa kalibutan. Ang kamingaw naghari sa syudad, nangaguba na ang mga ganghaan niini. Mao kini ang mahitabo sa mga nasod sa kalibutan sama sa katapusan sa tingpamuko sa diha nga pamunalan ang mga ulibo, ug ang katapusan nga paras uon gikan sa punuan niini. Kadtong nahibilin mosinggit sa kalipay, sa kasadpan gimantala nila ang pagkagamhanan sa Ginoo. Kadtong anaa sa silakan, magdayeg sa Ginoo. Ang katawhan nga nagpuyo sa kabaybayunan, magdayeg sa Ginoo, ang Dios sa Israel. Gikan sa tanang suok sa kalibutan mabati namo ang mga awit sa pagdayeg alang sa Israel, ang nasod nga matarong. Apan wala ako'y kalauman, nagkaut-ut ako. Ang mga mabudhion nagpadayon pagbudhi kanako og misamot kini kangilad. O mga lumulupyo sa kalibutan, ang kalisang, ang gahong ug ang litag anaa nagpaabot kaninyo. Mahulog sa gahong ang mukagyo sa pag-abot sa kalisang. Ug ang mugula sa gahong malitag. Ang mga bintana sa langit mga abli ug matay-og ang patukuranan sa kalibutan. Nagun-og ang kalibutan na uyog og nasiak kini. Nagsusapinday ang kalibutan daw hubog. Nagtuya-tuya kini sama sa payag nga gikuso-kuso sa bagyo. Nabug-atan kini sa kalapasan og inigkapukan ini dili na kini makabangon. Nianang panahona silutan sa Ginoo ang mga langitnong binuhat ug ang mga hari sa kalibutan. Tigumon sila og ibanlod sa bilangguan sa nga gahong, ug tapos sa daghang mga adlaw silutan sila. Ug dili na mosidlak ang bulan ug ang adlaw. Maghari ang Ginoo nga labing gamhanan didto sa bukid sa Jerusalem, sa bukid sa Sion, ug ipakita niya ang iyang himaya sa mga pangulo sa katawhan.